Kinabuhi, matod pa sa Bible, mao ka na ang espirituhanong kinabuhi. Ang espirituhanong nga kinabuhi, mao ka na ang naggiyang ngadto sa kinabuhi. Kanang physical or unod nun nga kinabuhi, mao ka na ang naggiyang ngadto sa kamatayon. Mao bitaw na isgotan nato ning spiritual o espiritu. Namatod pa niya din sa Ecclesiastes chapter 7 o chapter 10 verse 5. As thou knowest not what is the way of the Spirit, nor how the bones do grow in the womb of her that is with child, even so that knowest not the work of God, make it all. Tanawa. Ingon nga kita wa kay balo sa dalan sa espiritu ni ang bukog gani nga nitubo diha sa taguangkan nga nagdala og anak. Bisan pa wala ta nasayod sa buhat sa Ginoo nga siya ang nagbuhat sa tanan. Siya ang nagbuhat daw. Who make it all? Mao na kung gingon sa inyo ang Ginoo mo nagbuhat ni tanan. O bitaw ng kanunay ta palaban sa Ginoo kay kung di ta magpalaban sa Ginoo buhaton ra ta niya o bisan kung saan na diya kanang prag dili iya gani. O bitaw na nga ang Ginoo ni ani siya dinhi aron kita kuno buhaton ta niya katawhan niya mahimot ang people niya ba. Wala ang Galatian nagsulat si Apostol Pablo nga matod pa niya sa Galatians chapter 3 verse 10. For as many as are the works of the law are under the curse. For it is written, curse if everyone that continueth not in all things which are written in the book of the law to do them. Ang mga tinunglo daw kuno katong mga tao nga wa nagpadayon sa pagpangita ang tanan nga naisulat diri aron iyang buhaton. So therefore karon nangita gyud ta kung sa tong buhaton aron dili ta matinumlo kay ang tanan mga nagabuhat ubos diya sa balaod mo nang giingon under curse na mo na nga ang imo bang pagpangalagad o pagbuhat sa pangalagad sa Ginoo kung under na sa balaod tinumlo na ka. Kung ito nang atong pangitaon yun ni unsay naisulat kanang na-under sa balaod o kanang doon ay tulong kabutan nga giingon diri ha. Ang una is under grace, under law, o kanang gitawag og under kanang pagtuo nimo ba, faith, no? Kanang nagbuhat ka about spirit, under spirit nga ang fruit of the spirit is faith. Bawa nimo nga gibuhat nimo ng pulong sa Ginoo through spiritual kung ikaw nagtuo sa mga pulong sa Ginoo. Kung nagtuo ka so buhaton nimo ni pulong sa Ginoo nya kining pulong sa Ginoo mo na ang giingon niya spirit. Kanang spirit mo na kung isulti ninyo mao kana ang pagbati sa Ginoo, pagbati sa tao o pagbati ni Satanas. Ang mga tao kung wala si Satanas ni anhi o wala ang Ginoo ni bisita nato, doon natay itawag natural spirit pagbati. Karon ni ani man si Satanas kay giulog sa Ginoo, mo na ang mga pagbati sa mga tao karon gisudlan sa dautan, mo na ang ila usahay pagbati dinautan. Malinong dahil si Kristo ni anhi kay nakita niya nga halos naman ang pagbati sa tao is mananggingon gaira naman sila ni ining itawag og naghari ining kalibutan nga mga pagbati sa dautan ang ilang buhaton imbis natural lang ta ang ilang pagabuhaton bilang manarbaho mukaon lahi naman aron makakaon matiom pa nila ang ilahang gitawag og dinautan aron gyud makakuha ng mga butang. Muna si Kristo gipadala sa Ginoo aron i-explicar niya nga adunay Ginoo nga din gibati siya sa katao.
Wala nag-mindful ang Ginoo sa tao kay naman. Ang ilang manggong ginabuhi, ang dalan nila, mo nang gingon, nga namang mamatay ang tao because kay ang ilang pagbati, mo nang gingon, leads to death. Ang nagiya kanila, nagiya pa doon sa kamatayon. Mabita na si Kristo ni Anhi, nagdala og kinabuhi. Aron maglakaw ta sa dalan sa kinabuhi, nga mao si Kristo, aron makaabot yun ta sa final. Do ato basahon kanang dalan nga gisulti ni Jesus Christ, nga musulod yun ta sa straight gate. Nga matod pa, narrow is the gate that leads to life and few there find it. Gamay ra gyud nakatultol ini. Kaya nga naman, kung atong basahon ni pulong sa Ginoo, giblind din niya mga tanang tao. Muna ka nang gingon sa Ecclesiastes ni Solomon, kinsa daw nasayod sa dalan sa Espiritu. Kana imong pagbati, nasayod ba ka ang say buhaton ana, asa na padulo? Mingon ka baglangit na, kana imong gibati nga ikaw na himong Kristohanon, nangalagad sa Ginoo, unsa man, under ba na sa law or unsa ba na imong pagbati? Mao bitaw nang adunay tulo ka klaseng pagbati. Kanang espiritu kay mao man ang pagbati. Nga matod pa niya, walay nasayod sa dalan sa espiritu. Bisan sa bukog nga nagatubo diha sa tiyan sa bata. Nga matod pa niya, di wa ka mahibaw sa buluhaton sa Ginoo nga mao kana ang nagbuhat sa tanan. Ang Ginoo ginagbuhat sa tanan, kung unsa imong gihimo karon, ang Ginoo na nagbuhat. Madaotan man na og mamaayo na ang Ginoo nagbuhat na nga ikaw mahimong daotan, ikaw mahimong maayo. Kay siya atong pattern, kita ang clay. Walay makabuot mo nang giingon makabuot ba di ang clay sa pattern, dili kita makabuot. So therefore ang Ginoo nagtudlo, nagtuklod. Mo bitaw nang dunay prayer giingon ni Jesus Christ, magampo gyud mo nga tingnon ninyo ang Ginoo nga Amahan sa langit, lead me not into temptation. Nga dili kaniya giyahan sa Ginoo ngadto sa timtan. Nga hatagan yo kaniya og gitawag og mo bitaw nang understanding. Kanang spirit nga gihatag sa Ginoo, ingon pa ni Job sa chapter 32 verse 8. But there is a spirit in man, and the inspiration of the mighty, Almighty, give it them understanding. Aduna daw espiritu sa tao, nga mao kana ang iyang inspirasyon sa makagagahom nga naghatag understanding. Pabita na ang tao, giatagan og pagbati, aron siya makasabot. Wala nga kung ang imong pagbati, baliwalaon lang na nimo, dapat unta ka ng imong espiritu nga naghatag nimo kinabuhi, inspiration na sa Ginoo nga ikaw gayod makasabot. Pero kay unsaon ta man gikalimtan man niya ang Ginoo. Kanang inspiration, kanang act of drawing, buhat na sa pagduol, a divine influence or action in a person believed to qualify him or her to receive and communicate sacred revelation. Mao kana ang espiritu nimo. Gikan man guna sa langit, mao nang giingon ni Solomon sa Ecclesiastes chapter 12 verse 7 or 7 ba na 8, basta na sa chapter 12 nga sa diya nga ang tao mamatay, ang iyahang lawas mubalik yun sa abog, ug ang iyang espiritu muuli sa Ginoo. Wala, way labot ka sa espiritu. Kanang espiritu nga gihatag sa Ginoo sa tao nga nahimo siyang buhing kalag, inspirational lang na, inspiration na sa Almighty, nga kanang espiritu dapat mubati na og pagsabot. Manang uban di lang musabot, manang uban dili kasabot, manang di man kasabot. Mana kung akong gibasa ang Bible, wa man ko nangayo og understanding. Gani si Solomon, matod pa niya kung ako himuon nimong hari, unsa ba akong mahimo ini, di man ko angayan. Di gani ko hawd nga makigira, makikaway.
Wa gyud kabang kaagan sa kaaway. Pero kay siya maging musunod, kay siya maging pili ni David. So therefore, iyang gibuhat, ipangayo niya ang knowledge, wisdom, and understanding. Muna ang ginuningon kay wa ka nangayo og kinabuhi, wa ka man nangayo og salapi, wa ka nangayo og kaptangan, atong ihatag kanimo ang imong gipangayo nga mao ka ng understanding, knowledge, wisdom. Kay matud pa ni Solomon usahay ko pagdala kung wa ko'y kahibalo. Mo nang giingon diri sa kasulatan sa tibuok kalibutan nga diin si Solomon is a wise judge. Nanumdum mo atong babae nga isa ka bata giangkon og duha ka inan. Kinsa may makahimo ato pag tukoy kung kinsa gayud ang inahan bi. Kinsa magihimo tukoy ato nga bisa pa siguro na kay mga attorney na kay ebidensya wagi katukoy pero tungod sa gahom sa Ginoo nga gihatag kang David akang Solomon nga mao ka ng wisdom and understanding. Ato yung giingon pagkuwag espada kay tungaon ta ng bata aron tagsa mo o aron way lalis ba tagsa mo hangtod niabot ang panahon ang tinuod nga inahan dili mo sugot nga tungaon matud pa sa tinuod nga inahan ihatag nga lang niya kay kung ka mamatay pa na siya. Unya ningon po itong dili tinuod inahan bitaw tungaon na to na aron way mahay matong ang hukom ni Solomon tungod sa iyang wisdom at understanding nga matud pa niya ihatag ng bata sa di gusto nga matunga ang bata kay kanang gusto matunga daw sa bata mo nang gingon dili na tinuod nga iyang anak mo tong gibriso tong usa ka babae nga musugot ag tungao mo na usa ka gitawag og kanang wisdom nga gihatag sa Ginoo kang Solomon mo na si Solomon mo'y natanyag sa kalibutan nga pagtugan nga maghukom. Mo bitaw na ang Ginoo kanang atong espiritu nga gipabati sa Ginoo nato understanding unta na pero kay dili man ta mosabot kay naa man tay kagalingon kung pagsabot pero ang Ginoo nagingon inspirational na nga matod pa niya but there is a spirit in man and inspirational of Almighty give it them understanding. Yatag na sa Ginoo aron ikaw makasabot, di ba? Makasabot ka kung sa imong bation maayo ba na o dili. Nara na mas magbati gali lang. Kung wa kay understanding pataka la kag bati mo nang tama tong gigon sa Bible. Ang mga anak sa Ginoo, mga Hudiyo, giinan niya nga gihimo nila ang good of evil, ang evil gihimong good. Wala na nasiparit ang mga maayo. Kanang clean or unclean, wato na lang sa simbahan. Basta kini iya ni sa Ginoo. Iya ni sa Ginoo nagbuhat ta pan kisugo man sa Ginoo. Mabita na hinungdan nga nagingon siya katong nagbuhat under the law, tinunglo. Kung ang mga tao nagbuhat sa pagpangalagad sa Ginoo tungod kay gisugo na sa balaod sa Ginoo, tinunglo na sila. Kung nagsimba man ang tao tungod kay mao na gisulti sa pulong sa Ginoo, tinunglo na sila. Mahimong tinunglo po ta kung kita magsimba ta na by the law, manang gingon, but as many as under of the law, mo na yung gingon na ngadto sa atin atong usbonip, for as many as are of the works of the law are under the curse, for it is written, cursed is everyone that continueth not in all things which are written in the book of the law to do them. Kuna nga ang mga tao nagbuhat ubos sa balaod, ubos na sila sa tinunglo. Kaya nga naman, tinunglo man gud ng mga tao nga di nagbuhat lang sa balaod, labi na kung wala nagpadayon, kung unsay buhaton nga atong mahibawan diya sa nahisulat sa pulong sa Ginoo. Kung bitaw nang nagtuon ta, nagpadayon ta, aron mahibawan nato ning unsa patong buhaton sa diya mabalik na ang Ginoo. Muna ang ato ang gitawag og ang spirit, kanang ato ang body daw without spirit is dead. So kanang spirit nga gikan sa Ginoo, muna ang breath of life
ngadto sa tao, inspirational na sa Almighty, gihatag na sa imuha, aron kanang espiritu nga pagbati, dapat understanding. Kanang masabtan nimo ba? Abi nimo sa tinuod lang, usay mangutana ko sa Ginoo, sa Ginoo, kung dili ni tinuod, nga wa may lain nagsulti gyud dinhi, wa may makapasalig og tao nga musulti ini. Mo bitaw na importante kayo nga kita adunay knowledge. Kay ingon pa niya tunguna sa Hosea chapter 4 verse 6, my people are destroyed because of knowledge. Because they reject knowledge. Kaya ilang gi-reject ang knowledge, di na lang sila magkinahanglan o kahibalo pa, basta as long as din sila nabaptismuhan, as long as sila nangalagad, wala na yung knowledge. Mana ka nang dili mo continue sa pag-search niining pulong sa Ginoo kung unsay nahisulat aron aduna pay buhaton, tinunglo na mo na nga kita nagpadayon mo na kung mingon niyo padayon jud mo. Nga kita aron mahibaw pa ta unsa pa jud atong buhaton kay ngano man. Ang gusto man gud sa Ginoo makumpleto. Kasi gingon niya Philippians 1:6. Sa Philippians 1:6, being confident of this very things. If you began in the work of the Lord, unsa may ang gingon, be complete until the coming of Jesus Christ. Magkumpleto gyud ta. Mo bitaw nang gingon ni Jesus Christ sa Matthew, putong sa tong chapter or verse, nga matod pa niya, kung ikaw kasaligan sa gamay, kasaligan yung ka sa dako. Kung ikaw matarong sa gamay, matarong ka sa dako. Kung ikaw dili matarong sa gamay, di ka gyud matarong sa dako. Matod pa ni Santiago sa James chapter 2 verse 10, kung imo mang natuman ang tanan mga sugo, nalapas nimong isa, ang tawagan sa Ginoo malinapason. So, kumpleto gyud. Kay matod pa ni Jesus Christ, although wa na ko na naisulat o kung gusto mo mahibaw-an na ang iyang giingon dito sa Lucas chapter 12 verse 59, wala gi utang nato nga dili pagabayran. Tanan bayran jud nato. Matagpulong nga gisulti diri kinahanglan mabayran nato. Sa dili pa may tabo ang panghitabo sa kalibutan, kita do na mangutay utang. Kabaw pa mo sa inyong utang? Kuno sa kabutang ang tao ba wa kabalo nga naa di sila utang. Naigikanta nato karon dito kadtong pirbero ganing kanta. Si ang Ginoo daw gikan sa langit, dinaog sa kalibutan, gikan sa kalibutan ngadto sa cross. Unsay iyang gibuhat dito sa cross? Aron bayran atong utang. Oh, from the earth to the cross, my debt to pay. Ang imong utang gibayaran niya, namatay utang. Sa ato pa kung siya nagbayad sa atong utang, mayong gawa na kay utang. Sa tinuod lang si Apostol Pablo nagsulti nga kita tanan utangan ta. Sa unsang paagi. Mao bitaw na ang nagsiguta og dalan nga nagagiya og kinabuhi. Kay mao na atong nautang. Manang mga matay ang tao kay wa man nila gituman, gipalo ang gisulti ni Jesus Christ nga sulod mo sa dalan nga naggiya o kinabuhi. Manang giingon sa ni Apostol Pablo, utangan mo anang gisugo sa Ginoo sa tuwa. Kanang spiritual life, just pagpangalagad sa Ginoo nga ang tinuod Kristohanon dapat espirituhanon. Mabita na sa Proverbs chapter 17 verse 27. He that hath knowledge, his spirit is word. And a man of understanding is of an excellent spirit. Kinsa daw itong naay kahibalo, mo nang gingon magabantay na sa iyang mga pulong. And a man of understanding is an excellent spirit. Aduna siya ay maayong espiritu. Kanang gitawag og naay kahibalo daw, nagabantay gina siya. Iyang bantayan na spirit kanang iyahag yung hilingan niya patakaan ang iyang pulong ba. Unya katong tao nga dunay understanding, mo nang ang iyang espiritu excellent. Yung pagbati, mo nang gingon ang excellent is very good of its kind, ingon pa sa dictionary. Ang Proverbs chapter 20 verse 27, the spirit of man
is the candle of the Lord, searching all the inward parts of the belly. Kanang espiritu daw sa tao, muna ang kandila nga ginagputan sa Ginoo, nga namang kandila daw nga nagapangita na sa tanan sa gawas diya sa imong tiyang bagawas mo na nag-search ka ng spirit ka ng ang imong pagbati kinsa imong makita rin sa imong mabuhat din mo na yung gitawag og matod pa niya that things that no matod pa niya searching all the inward part of the belly kanang naa sa iyang sulod niya part daw kuno mo na nag-search kanang espiritu nimo kung sa imong kaunon o sa imong buhaton para lang sa imong kanang bili nga tiyan nimo ba mo bitaw nang gingon nga katong mga Kristohanon nga way laing ginhauna tiyan lang kaon lang mo nang gingon distraction ang abutan anak nila ingon pa ni Apostol Pablo mo bitaw na sa Proverbs ingon pa niya for what man knoweth the things of a man sa 1 Corinthians chapter 2 verse 11 for what man knoweth the things of a man save the spirit of man which is in him even so things of God knoweth no man but the spirit of God kay unsa man naibawan daw sa tao anang butang nga nagluwas sa espiritu sa tao nga din naa kaniya bisan kanang butang sa Ginoo walay nasayod nga tao anak kundi ang espiritu lang sa Ginoo ang mga butang nga gisulti sa Ginoo dire di ka kabalo anak gawas ko ang espiritu sa Ginoo mao na ang mutudlo nimo kanang naa nimo unsa man ang espiritu sa Ginoo wa bitaw na kung gingon natural spirit imuha na Holy Spirit dili na imuha evil spirit na ba pandili na imuha mabita nang doon ay tulog ang klaseng spirit evil spirit, Holy Spirit and natural spirit mo na nga si Kristo ni ani siya as a Holy Ghost mabita na nga din samtang si Kristo na tao sa pagi si Kristo na tao nanamkon lang si Maria mo nang giingon wa pa kahibalo si Joseph nya karon hibaw ana niya tungod sa mga marites nga diin si Maria na buntis unya nahadlok si Joseph nga magpakasal kay buntis na daan moto pagkagabi gisultihan dayon si Joseph nga kanang gipanangkon ni Maria is anak na sa Holy Ghost so therefore si Jesus Christ is Holy Spirit na anong gitawag man ang ghost is dili makita sama ra na sa another term of Holy Spirit o Spirit holy lang mo na yang gingon Holy Ghost mo na ang gingon sa Ginoo nga kana si Jesus Christ is spirit kung atong isgutan yun si Jesus Christ is spiritual nga dapat batiun nato dili nang gingon literal nga by letter by word by kwan mo na hinungdan nga ang tao wala na siya nasayod sa mga butang diya sa tao kundili ang espiritu sa Ginoo mo na makasabot sa butang sa Ginoo wa bitaw na kung gingon ninyo kanang spirit sa Ginoo nga gihatag sa imo inspiration na sa Almighty mo nang giyang gingon understanding na nga kung ikaw na ipagbati dapat mo nang gingon ako sa inyo nga sabtag yun nabati ba ninyo ning pulong sa Ginoo sabot sa Ginoo unya nakasabot mo nya kaya mo ban baliwala man lang dili man sila manghuna-hunaan ang mga pulong nga gisulti sa Ginoo nga which is nga mo na yang gingon nga tanang espiritu nga nani mo gihatag na sa atong Dios nga makagagahom para ikaw makasabot ya mo nang gingon nga nung wa man kasabot mo nang gingon nga wa man gud nila ang ihla ang Ginoo mo nang gingon siya acknowledge him nga matod pa niya diri sa Proverbs chapter 20 verse 24 ingon pa ni Solomon na man's going are of the Lord. How can a man then understand his own way? Kanang imo ang paglakaw kung asa man kaniadto ang Ginoo na nagbuota na.
How can a man then understand his own way? Usa man nimo pagkaibalo sa imong kagalingong dalan. Mo bitaw na ang Ginoo magtudlo og dalan that lead to life. Naisulat na mo nang gi-continue gyud nato pagtuon sa pulong sa Ginoo aron di ta mo ninumlo aron sa ulahing adlaw magpabilin gyud ta sa Ginoo. Kay ngano man ang propesiya manggod na propesya gingon ni Apostol Pablo expressly gyud nga ang mga tao mubiya sa pagtuo, depart from that faith, no? Mubiya gyud unya ayo ko hinangawa mo ko ni biya mo abot ang panahon. Mabita nang nagpadayon ta kay ang pulong sa Ginoo mao ni mugiya nato nga dili gyud mo na nga aron kita adunay buhaton unsay atong buhaton kay giprapesima na nga matod man gani gingon sa pulong sa Ginoo nga dunay nag-asa iya nga gamay ra bay maluwas sa tubag ni Jesus Christ. Paningkamuti ninyo kay dagay na ningwa pandi kahimo. Muingon gyud ka nahimo nako, mahimo nako. O bitaw usay ng mga tao walang kasabot ba nga ang Ginoo naghatag og dalan nga mugiya sa kinabuhi. Nya karon nganong mga matay man ang Kristiyanon. Kung ato lang hunanaon sabto na to because na sila sa dalan padung sa kamatayon. Nga din si Kristo niani siya diri. O para na ron, kung maabot man ang katapusan sa kalibutan, dili pa ta mga matay. Pero, spiritually, kanang sa Ginoo yun, di yun na to makapot ang everlasting life because patay ta diya sa Ginoo. Mabita na ang iyang gingon din ang going daw sa tao, sa Ginoo na, mabita ng mangayot na kanunay sa Ginoo, nga dili ang tatang niya ituklod ba, nga sa kadautan. Kundi iya tanggihang mo nang giyon si David ang iyang mga pulong nag-ask kanunay sa Ginoo, teach me your will, teach me your way, teach me thy truth. Mo nang gingon siya tudloy ko kung unsay tanan mga butang kaya aron niya tumanon. Mo bitaw na nga importante yung kita adunay knowledge. Ingon pa niya sa Proverbs chapter 16 verse 9. A man's heart deviseth his way, but the Lord directed his step. Ang tao daw kuno sa iyang kasing-kasing daghang kayo mga pamaagi sa dalan. Pero ang Ginoo mo ay mo direkta sa imong mga tiil kung sa imong buhaton. Walang gingon sige ka guna-huna kung tugot ba ang Ginoo dili. Sa ato pa kung nabuhat nimo ang dautan, ditugot ang Ginoo. Wanang gingong pangagbuhat mo maayo, nagtugot ang ginawa na kay nga naman siya nagdiri. Mabitaw ng doon ang klaseng tao sa kalibutan, iya sa Ginoo, dili iya sa Ginoo. Unya ka ng mga iya sa Ginoo, mo nang gingon, bulahan ni David, bulahan lang to sila nga ang Ginoo, nagkapasaylo yung kanila kay ay mga tao pasaylo sa Ginoo. Mabitaw na importante nga kita nagatuon sa pulong sa Ginoo, aron may bawo kita yung tanang butang nga naisulat. Jeremiah chapter 10 verse 23. Matod pa ni Jeremiah, O Lord, I know that the way of man is not in himself. It is not in man that walketh to direct his steps. Dili na sa tao na kuno. Ingon pa ni Jeremiah, O Ginoo, ako nasayod ang dalan sa tao. Dili iyaha. Ano imong padulngan? Sa Ginoo na. O bitaw na nga ningon ang Ginoo, si Jesus Christ. Enter ye the straight gate. Kano man? For broad is the way that leadeth to death. Nya daghan daw nangagya na, no? Narrow is the way that leadeth to life. Unya ang Ginoo atong pangayo, kay wa man ta mahibaw sa atong dalan nga atong ginalakwan, wa ganit na mahibaw kung kita maluwas na og dili. Mao nang nagtuon ta aron mahibaw gyud ta kay kining pulong sa Ginoo is alay, nagtudlo nato nga dili kita magasubay ining pulong sa Ginoo. Kining pulong sa Ginoo spiritually. Wala iyang gingon dinhi ang Ginoo nagdiri. Sa Isaiah chapter 48 verse 17 and 18 mo pa ni Isaiah, thus it the Lord thy Redeemer, the Holy One of Israel, I am the Lord thy God, which teach thee to profit, which leadeth thee by the way that thou shouldest go. Muna ang gingon sa Ginoo ingon pa ni Isaiah.
ang Ginoo sa Israel nag-ingon, ang manluluwas sa Israel, ang Ginoo nga ilang Dios. Tudlo, nagatudlo siya kung unsay imuhang gitawag og makabot nga prophet which leadeth thee by the way that should this go. Matod pa niya nga ikaw iyang giyahan sa dalan nga ikaw mulakaw, asa ka mulakaw. Mabito na nga ang Ginoo nagtudlo sa tuwa nga mo di ka kapasagad ug kanang buingon lang kada luwas na ko. Sa tinuod lang ang Ginoo kay maghimo sa imo nga ikaw maluwas. Mabito na ang Ginoo nagtudlo ini mga pulong kay naisulat man ni. Mo nang mangayo ka sa Ginoo nga ang Ginoo tay mugiyan nimo. Mutudlo nimo nga ikaw iyang giyahan sa dalan nga ikaw asa ka moagi. Dili na pwede nga din sa diha nga nagsimba lang ka amo na ni mao na to. Mabito na importante nga doon na kay knowledge kay kanang knowledge or wisdom or understanding mao kana ang ato ang kinabuhi. Mao kana ang the fountain of life ingon pa ni David o ni Solomon. Sa verse 18, "Oh, thou that he had hearkened to my commandment, then had thy peace been as a river, and thy righteousness as the wave of the sea." Mo nang giingon siya, paminaw kamo mao kani ang mga sugo kaniya nga diin. Gihimo niyang kalinaw. Ingon nga sapa o ang righteousness ingon sa balod sa mga kadagatan. Kanang gisulti niya ba? Kanang sapa na ganahan ka, maligo, ganahan ka. Mo na ang iyang gitawag og kung maminaw ka ang iyang mga sugo, mo kana ang kalinaw. Mo bitaw na kung walay sugo sa Ginoo sa imuha, kung nagyong maglibog yung kasi mong kinabuhi. Kaya nga naman, kanang spirit man gud na sa imuha, understanding man gud na, mo na nga kung ikaw mo acknowledge si Ginoo, mo na iyang giingon diha sa imuha, nga di ang Ginoo naggiyan nimo. Ang Psalms chapter 32 verse 8, matod pa ni David, "I will instruct thee and teach thee in the way which thou shalt go. I will guide thee with mine eyes." So matod pa ni King David nga matod pa niya daw kuno ang Ginoo mo instruct kanila o mutudlo kanila kung asa sila sa dalan mo adto. Shall go and I will guide thee with mine eyes. Ang mata sa Ginoo mo na mugiyan nimo. O bitaw na sa tinuod lang ang Ginoo nagtan-aw nato. Labaw pa sa tanan nga kung ang Ginoo nagpadalag manulunda uldo ang tao gitan-aw gina sa Ginoo man ang gipadala ang manulunda. Nga mo na mo take charge mo guide nimo na inumdum mo nga diin si Adan ug si Eva nakagawa sa paradise. Wala sila nakalito dito sa dalan nga unta kaon sila sa fruit of o sa tree of life. Kaya kung makakaon daw sila sa tree of life, di na gud sila mamatay. Kung kamatayon nga di sila mamatay. Yan ang mahisama sila sa Ginoo. Mamatod pa nga kung makakaon daw, mahisama na sila sa tuwa, di mamatay. Katong tree of knowledge, namatay sila, diya sa tubangan sa Ginoo. Although dili gyud patay nga, o bitaw na kinipulong sa Ginoo, ang kamatayon na to, dili spiritual ka nang namatay ta sa Ginoo ba? Nakasala ang butaw niya, namatay ta sa tubangan sa Ginoo. Wala iyang gingon dinhi. Ang mata sa Ginoo mao kana naga guide kanunay nato. Iyang gitan-aw ang tao. Mo bitaw na ang Ginoo daw kuno nagpakita sa iyang pagkagamhanan adto sa mga tao nga matinud-anon kaniya. Kadi nang Ginoo mas gamanan ang problema lang kay ang tao di gyud mo tuo. Kay nganuman, umo sa kabutang yung sa nimo pagtuo, naamang buhat pagtuo. Although ang pagtuo nga walay binuhat ang patay, kung sa matong buhaton, aron nga inong tangan nito uta. Muna gingon ni itawag ni Jesus Christ. Anang gingon ni Jesus Christ. Wala nga ato agyo ng hisgutan nga kung sa ang pag-ingon nila nga kita dito kunya gibuhat nato kay gisulti mo sa puno sa Ginoo nga tinuod nagtuo. Doon nagigibuhat siya. Wala yang gingon din sa Proverbs chapter 15 verse 3. The eyes of the Lord are in every place, beholding the evil and the good. Ang mata daw sa Ginoo,
bisan asa na nga lugar nagaadto to and fro na siya. Nagatanaw na siya kung unsa ang dawtan og maayo. O bito na nga ingon pa ni Solomon sa Ecclesiastes chapter 12 verse 14. Iya manggundal na atong mga binuhatan ngadto sa judgment. Sekreto man og dili sekreto. Una kay mga sekreto nga gibuhat, wa ko kabalog sa sekreto ninyo gibuhat ya. Ang Ginoo ra na mo dala na sa judgment kay namatay judgment ug man mangyud sa binuhatan according to our word. Mo nang gingon hukman ta kung unsay mo gibuhat. Ang Psalms chapter 53 verse 2, God looked down from heaven upon the children of men to see if there were any that did understand, that did seek God. Wala ang gipangita kanunay sa Ginoo. Nga ang Ginoo daw kuno naa sa langit, nagatanaw sa ubos sa mga anak sa tao. Nagtanaw siya kung doon na bagyoy, nakasabot, kung nangita sa Ginoo. Kung ato nang basahon kanunay, siya gid kanunay nagatanaw diri. Kung ikaw bagyod tinuod nakasabot, ug ikaw mangita sa Ginoo, kaya mga taong wala nangita sa Ginoo kay wala sila kasabot. Naunta ka ng espiritu is pagbati na sa pagsabot. Kung sa maday isabot na to be, manang gingon kung doon na kay pagbati, kinanglan understanding na masabtan yun mo kung sa'y mga kinabuhi nga imo hanggi kinabuhi. Manang gingon na lang yung kama na maka-discern ka, niya maka-discern lang ka ng mga butang na maayo ba na o dili. Kung ikaw madlukon sa Ginoo, mo na gingon dito sa Malakay chapter 4 magtul siguro no? Or 3 nga ang tao daw madlukon sa Ginoo is maka-discern na siya kung unsay maayo o dawtan. Mabati na niya. Wala yang gingon din ni David nga di ng Ginoo naa sa langit nagtan-aw sa ugos sa mga tao kung doon na bagay usa nga di nakasabot og nangita sa Ginoo. Wala ang Bible nag-ingon dito. Why the Bible is always says there is none that understand it. There is none that seek it after God. Matod pa ni David o ni St. Paul. Sa gingon ni St. Paul sa chapter 3 man na, Roma chapter 3, nga wala gyud usa daw katao dili maayo, wala usa katao nangita, wala usa katao nga di nahadlok sa Ginoo, wala usa. There is none. O bitan hinungdan nga matod pa diri ni David sa Psalms chapter 34 verse 12. What man is that desireth life and loveth many days that he may see good? Kung sa man ang tao nga sila nag-desire of life, o nga ang tao daw nahigugma sa mga adlaw aron makita niya ang maayo. Kung sa man daw ang tao nga nag-desire ba na sa life, sa tinudan ang tao nga nag-desire of life. Ang iyang desire, sabi ni Monsan, ang naisulat nga matod pa niya, it is appointed unto man once to die. Nga naman, wa man gud siya nag-desire of life. Nga unta kato kung gingon kaninyo miagi mga Domingo, nga ang usa ka tawo sama ra na sa gi-hired ba. Kita nga nangalagad sa Ginoo gi-hire ta. Nga din gusto gyud taon. Anang gitawag og bayad ba? Gusto ta og landong shadow aron sa diya nga init tayo, natay kapasilungan, sa diya naghagot ta, doon na tayo makabot, kaya doon na may reward, muna na nga, kung kita nangalagad sa Ginoo, nga unta, mabato na natong life, dili nang kamatayon. Anong wak man mo nag-desire, mo bita ng, what man is he that desireth life? Kung sa man ang tao nga nag-desire lang of life, nag-desire ba mo life? Kaya nga nung umuyan mo, it is appointed unto man once to die. Because, kaya nga naman, naglakaw sila sa dalan na nagagiyag kamatayon. Kanya sa ilang kinabuhi, tama itong gingon ni Solomon, there is a way unto a man seems right, but the end thereof is death. Kamatayon. Muna, gingon ni Jeremiah chapter 8 verse 3, kaniadto pa, sa tinuod lang, ang taong kung si David nag-ingon, kung sa man ang tao nga mag-desire of life, ano man mag-desire, mapinduang man ka, kaya nga naman gipanudlo, man good, it is appointed unto man once to die,
Una, ang tao, wa na lang nag-desire og life. Wa na sa Hinuon nag-desire, nahigugma sa mga dagang mga adlaw that he may see good, aron makita unta niya ang maayo. Wala na, di na niya makita. Ang aslong lang nga din nga, matod pa nila. Kung masay padulngan na lang. Wa sila kabalo, mo nang gingon kay nga naman. Wa sila nag-continue sa mga pulong sa Ginoo aron ilang mahibawan kung silang buhaton. Kung sa'y naisulat. Jeremiah chapter 8 verse 3, nag-ingon naman gudaan ang Ginoo ha. Wala hinumduman na to ha. And death shall be chosen rather than life, said the Lord of hosts. Mao kana ang giingon ni Jeremiah, nag-prophecy na daan nga ang kamatayon yun, mao kana ang pilion sa tao kaysa kinabuhi. Kasi nag-ingon na ang Ginoo, said the Lord of hosts. So dili ka makaingon nga, ako gipili na akong life, I choose life. Sa tinuod lang, it is written. Mo nang magbantay ta kung kita nakabasa, pangayo agyud sa Ginoo nga dili ka ituklod o dili ka i-appoint ngadto sa death. Mo nang nangalagat ta sa Ginoo aron maluwas gyud ta. Dili na ingon katong pagpalansang ni Kristo sa. Mo nang atong awit ha. He came from heaven to earth, from the earth to the cross. Unsa man yung gibuhat ngadto sa cross? Uyaw kayo ang nagkuan na ba say compose. Wa siya kabaw from the cross tinuod na. Kung imong nabasahan from the cross, unsa man yung gingon ngadto sa cross? To pay our unsa na atong gingon debt, no? Bayran niya ang atong utang. Ang problema lang kung kabalo ba mo sa inyong utang. Nabayran na niya. Pero ayaw ko ina ang inyong mga utang. Kadto ra mga nakaila sa Ginoo ang iyang gibayran. Kung ikaw nakaila sa Ginoo nga ikaw gilukat, sigurado gyud imong tuhuan nga gibayran ka. So kung gibayran na ka, unsa may imong buhaton mao bitan ang naipangutanan ni David. Unsa may ibalos nimo ngadto sa Ginoo sa iyang kayon? Sa atoha. Di ba ang Ginoo maayo? Unsa may imong ibalos po sa Ginoo? Na may daghang gisulatanan, naisulat mo bitaw nagiinan ta mo nabasahan na ako ni tanan. Ingon pa ni David sa English pong sanang, what I render to God. Sa mga akong igabalos ngadto sa Ginoo. Nga siya mo'y nagbayad sa akong mga utang. Kunya, mingon mo, wa na mo'y utang. Mo bitaw na kung basaon na ko ni Pulo sa Ginoo. Dako day tag-utang. Kung tinuod ta. Kunya, ingon si Jesus Christ, sa dili pa mahitabo ning tanan. Kinahanglan bayran jud nimo bisan ang sintabo na lang jud. Pinakagamay. Mga sintabo na lang nga di na to ang wa na buhat, bayran pa jud na. Kay kun di na nimo mabuhat, latod pagkasulti di ka maluwas. Manang sa pag ibalo nimo nga naa pa kay utang. Mo ni padayuno na to humusa tong mga utang ha. Mo na yang gingon dito sa Jeremiah chapter 8 verse 3. And they shall be chosen rather than life, said the Lord of hosts. Ayaw ko hingawa ninyo pilihan ang death. Gusto magani mo, yan magani mo, it is appointed unto man once to death. Gusto na lang mo anak. Papa mo ka ba after this judgment? You know what is judgment? That is condemnation. Mo nang gitawag og the final decision of kanang nasa court na. Pabita na iyang gingon diri sa John chapter 5 verse 40. And ye will not come to me that ye might have life. Yusa pag yun ni Jesus Christ sa chapter 5 verse 40 or magsugod ka diya sa 39. You search the scripture because naa diya ang eternal life. Di ba? Nangalagad mo, kaya na ang eternal life, pero di yun mo gusto mo life. Mga ginagingon ni Jesus Christ. Ang gusto ninyo, appointed ang duman once to die. Mabito na akong may isulti ninyo. Kanag isulti na ni Jesus Christ, basin nga, kalimot mo ba na, kamo nga tao, appointed ra mo, yung sa may gusto ni mo. Kabaw ba mo sa nang death? Distraction man ang death. It
eternal destruction na kung imo mabasa ng pulong sa Ginoo. Wala yang gingon din sa John chapter 5 verse 40. John chapter 5 verse 40. And ye will not come to me that ye might have life. Nganong di man gusto sila mo anhi? Because wala pa ang gugma diha sa ilaha sa Ginoo sa verse 41. Verse 42. Because the love of God is not in you. Mo bitaw na nga importante gugma na tong Dios. Ngano gigugma man nimo ang Dios bi? Ngano man gyud gigugma nimo ang Dios? Kay ang Dios lang mo ay makahatag nato eternal life. Mo na hinungdan nganong higugma na to ang Dios. Dili lang kay ingon dawaton na to ang Dios, tuhuan na to ang Dios. Manang nituo sa Dios. Kabaw ba kung kinsa ang nituo sa Dios? Kinsa ang ni-receive sa Dios? Sa John chapter 1 verse 4. Kanang life nga giingon niya. Pasabton ta mo ha. Sa John chapter 1 verse 4. In him was life, and the life was the light of men. Kaniya kang Kristo kuno mo na ang life. Mo nang gingon niya, I am the way, the truth, and the life. Ang number 1 jud nga way. Kung gusto mo muagi, niingon si David sa chapter 77 verse 13. I know, O Lord, your way is in the sanctuary. Mo na ang dalan padung sa langit na simbahan wala sa balay. Mana nga di gyud ka kalalis nga di ka moadto sa simbahan kay ngano man ang simbahan mao kanang dalan padung sa langit. Mo nang dalan sa Ginoo sanctuary. Unya dia kaniya matod pa niya in him was life and the life was the light. Mo bitaw na nga ang magwawali mo kana ang nag hatag og kahayag nito nagpahayag ba. Ingon pa niya sa John chapter 8 verse 12. I am the light of the world. He that followeth me shall not walk in darkness, but shall have the light of life. Na kay light of life. Unya, kung wa kay light, wa gyud kay life. Mao bitaw na kung ikaw wala ka pahayagi nini mga pulong, puto bra ka, it is appointed unto man once to die because wa ka kay balo sa dalan. Nga diin si Kristo mo ang dalan, si Kristo mo ang kahayag. Kinsa katong musunod kaniya kinahanglan di maglakaw sa kangit-ngit, but shall have light of life. Sa Lucas chapter 1 verse 29, mao bitaw na si Kristo niya ni dinia, ingon pa niya sa Luke chapter 1 verse 79. To give light to them that sit in darkness and in the shadow of death, to guide our faith into the way of peace. So ang life is peace. Ang tunay nga blessing sa Ginoo himo pa sa malakay is ang kubinan ang gisaad yun sa Ginoo sa tuwa binimong sa tanang mga Kristiyanon is kanang makabaton kag life nga dunay peace. Kung ikaw nahimong Kristiyanon, moingon ka na kay life, nya wa kay peace imong galingon because trouble, imong mind wala pa nasid, naglibog pa ka. Manang gingon, wa kay blessing sa Ginoo. Kana mga butang, dili na blessing sa Ginoo. Materials na, kalibutanon lang na, karnal lang na, gamit lang na dis kalibutan. Muna kung higugmao na nimo, kanang butang sa kalibutan, kaaway gyud ka sa Ginoo. Muna gingon sa Ginoo, ingon pa ni Apostol Pablo, kung naaman mo yung butang, kung nakapalit daw mo og butang, isipan nga wa mo kapalit. Mao ba na, nasabtan ba na ninyo? Muna padayon gyud ka sa Ginoo. Muna yang gingon din nga si Jesus Christ, naghatag yung light ang iyang pag-anid diri kay siya ma ang light of the world. Iyang giatagan light katong naglingkod sa darkness. And in the shadow of death, diya sa walog sa landong sa kamatayon. O bitaw na si David nga nasa kalibutan, abi nimo siya asa siya. Though I walk through the valley, the shadow of death, I will fear no evil. Ngano man, siya ma iyang ang Ginoo ma iyang captain, ang gitawag og shepherd, magbalantay ba? The Lord is my shepherd, I shall not want. Kaya nga naman, He lead me into a great pasture. Siya mga yung gingon nga, He prepares me the table in front of my enemies. Kung ang kaaway, mingon awa na kay pagkaon, wala. Kung ang uban, nakaato mag-Jollibee, tanan sila kitang mga Kristohanon, wala nakaato dito. Pero ang Ginoo nag-andam na table. Kung ato nang unaw-naon, yun.
nga diin kita dili ta maunsa, dili ta magutman. O bitaw na nga ang tao di mabuhis tinapay lamang mo nang wani kita sa simbahan kay nganuman. Mo man ang gingon ni Solomon sa Song of Solomon. He brought me his to banqueting house. Gidalatan niya dito sa balay Kan-anan. Mo nang niani ta di aron pagpanahon. Nausaon na itong pagkaon nini, tumano na to. Kaya ang pagkaon daw ni Jesus Christ, mao ka na ang pagtuman. Kung dili ninyo ni tumanon, wala gid mo nagkaon, naminaw lang mo. Manang giingon ni Apostol Pablo, not only a hearer but a doer. Ayaw lang mo sa paminaw lang, kung dili tibuhat budlo. Manang yung giingon din sa 1 Chronicles chapter 29 verse 15. For we are strangers before thee, and sojourners, as we all our fathers. Our days on earth are as a shadow, and there is none abiding. O mo ni ang ato ang kinabuhi, mo na nga ang tao, gingon sa Hebrews, ipainomnom sa Hebrews, remember, a man appointed once to die. After that, after this judgment, ayaw gid mo pag-ingon nga, pag humantay mo kamatayon judgment. Bago mo sa ng judgment, tulo ka klaseng judgment nga gisulti sa Bible kung nasabtan mo. Ang judgment nga mao ang pulong mo ay naghukom nato. Oni, the word of the Lord are true. The judgment of the Lord is sana yang perfect. Kanang pagsulti sa Ginoo. Hukom man kung dili mo magtarong, hindi ko magtarong. Kung di mo magsubay, maglakaw ining gitawag tudlo sa Ginoo, that leadeth life, mo nagingon, at tugyo ka sa kamatayon. Wana ang pulong sa Ginoo are true. The judgment of the Lord are pure. Wana ang gingon din yang gingon sa Ecclesiastes. Namato as a Chronicles, 1 Chronicles chapter 29 verse 15, for we are strangers before thee and sojourner, we are old. All our fathers, samata sa mga atong amahan, our days on earth are as a shadow, and there is none abiding, wala gay magpadayon, walay forever. Tama man ang walay forever. No abiding, none abiding, walay magpadayon nga kinabuhi diri appointed yun. Kung wala may abiding, ang problema, pait po kayo, gi-appoint kayo nga tus kumatayon. Mabita na si Kristo ni ani diri ang paghatag og life, Munang wingong ko ninyo, munang di kugid mo dawat anang magpa-service dito sa funeral. Kaya nga naman dapat ang itudlo nato is life, nga ang tanan dapat mga nangalagad sa Ginoo, dili gyud mamatay, kay we are in the way that leaded to life, not leaded to death.